Mga kapuso, this morning sabay kitang makatuon sa mga bagong techniques nga ipaambit sa atong bisita. Siya, usa sa mga gapromotar sa urban gardening nga ginatawag nga hydroponics. Unsa ni og paon sa himuon, kana ang atong Siron kauban si Dennis Ivan Chavez. Dennis, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Hello sir, salamat kayo for having me in this program. Good morning sa tanan, good morning sa atong mga kapuso. Maayong buntag, mabuhay. Let's talk about urban gardening hydroponics. Dennis, kini ang gina-practice o ginapromotar sa inyong grupo. Apan, can you explain to us unsang klaseng technique kini sa pagpananom? So ang hydroponics kay dili siya pareha sa traditional nga pagpananom nga sa soil or sa yuta. Apan kani kay gagamit siya og tubig lang. Tubig lang nga igura mo labay sa mga ugat sa mga tanom. So dire ang among setup dire kay NFT nga ang tubig kay magtuyok-tuyok ra, nga walay masayang, walay ma-evaporate, tuyok-tuyok lang yung system magbalik-balik. Amo sab na sayran nga aduna kamoy grupo Dennis no sa mga estudyante nga ginatawag nga fresco. Paunsa kini namugna ug unsay tumong niini? So ang among mission sa Fresco is to nourish, nurture and innovate. So first kay nourish, our goal is to nourish the people with healthy food with our produce. Next is to nurture, especially sa youth karon nga ang gamay ra kayo into farming and ang average age sa Filipino farmer is 57. So di ba kinsa na lang ang mag-feed sa tuwa in the future. So this our goal, to nurture minds. And lastly is to innovate. So since we are from prestigious schools, we are working on projects that can help automate and innovate hydroponics. So karon we are working on a project nga ma-monitor tanan pH, nutrients, temperature and also humidity sa greenhouse. So ma-monitor siya sa cellphone is para mas kinasa ka mo adto basta as long as na internet kay ma-monitor nimo siya. Ngano sa ba hydroponics, Dennis, no, ang klase sa pagpananom nga inyong napilian nga i-develop? So first kay kanang dagan ka pwede matanom sir ani nga system. Example kay lettuce, basil, sunflower, as long as kanang magna siya roots bitaw dili siya pareha sa kamote nga kailangan ilubong. Next kay kanang ang nutrients nga ginagamit kay barato ra siya, dili kay siya kalas. And since ang water food makasave ka up to 90% compared sa kung magtanom sa soil. And also kung example naitanom nga pang season bitaw seasonal. So maski unsa nga time of the year makatanom ka bisan dili pa niya season. And also kanang less labor ang magamit kay dili siya para bitaw sa traditional soil nga dako kay ang area, di magbulat pa ka sa adlaw sa pod. And lastly kay space, since dagan kayo rooftop sa Philippines or whole world essentially kay dili siya ma-turn into planting spaces, sir. Dennis, sa inyong pag-engage din nga proyekto, unsa ba ang mga produkto nga sagad ninyo ginatanom? Kamusta sa ba ang tubo niini? So ang among main produce is kani siya lettuce. So dagan variety sa lettuce and karon kaya among gitanom is oak leaf and dolobionda. So makita ninyong healthy kay ang roots, okay kay ang tubo. And also nami herbs such as basil, spearmint and magplan pa may tanom in the future og lain pang tanom. Karon syempre alang na sab sa to mga kapuso viewers, Dennis, no. Syempre tsada gyud na sila mismo makatuon sa maong teknik sa pagpananom. Busa unsa ba ang mga butang nga angay nilang timan-an? Ang pinakauna gyud, ang pinakatatak gyud makuha kay never stop learning. Kay dahang gyud kaayo kag problema nga encounter, mga matay mga tanom, dili mati man or busy ka ana. Dahang gyud problema, so kuan gyud ayaw lang give up, never stop learning. And also kanang join na community. So for example sa Facebook, join kag mga hydroponics group inana. Kay di ba dagan makita karon addict sa Facebook. So kung kuan murag di ba liaton sa i-part sa atong life. So Facebook ta makita tag post sa hydroponics, so permente siya makamarka sa atong mind. Ug aron maandam sila, unsa-unsa pud ba ang kasagaran challenges o mga problema nga posibleng maatubang sa mga mo-engage niini nga pagpananom? So ang hardest part gud kay ang first part which is ang pag-construct. So sa pag-construct ani tanan, so mo gina pinakagasto pud nga part. Pero kung mabuhat na nimo ang kaano lang ang kulang lang nimo paliton kay ano naman seed, fertilizer, water, electricity.
Pero sa hydroponics man gyud kay dili na kay siya mahal. Tapos ang labor po dili na kay sa compared sa sa traditional. And also sa pag-market, so kami mga lawon may ilang gid pa nimong mga baguhan kayo sa business ana kay maulog yung maligya pero dapat walay ulaw. Dapat nang be proud of your product. Especially ani nga wapa kaya mo lettuce. So kaso. Alright, daghang jing salamat Dennis sa imong time nga gihatag dinhi sa At Home with Jamay Regional TV. Salamat sa kaalam nga imong gipaambit karong adlaw. Salamat gid sir, salamat sa mga viewers unta na mo nakuha sa talk karon, and also follow our page Fresco Hydroponics CDO for more information about hydroponics. So approachable kay mi guys, kanang kung namoy questions motubag mi. Thank you. Kini ang At Home with GMA Regional TV.